Gatusan ka mga miyembro sa mga progresibong grupo dinhi sa Sugbo ang naghiusa karong adlaw sa Lunes, Hunyo 24 aron mapadungog sa kagamhanan ang ilang mga kasinatian sud sa usa ka tuig nga paglingkod sa pwesto ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ug sanglit karong adlaw pud ipahigayon sa presidente ang iyang ikaduhang State of the Nation address. Mimarcha gikan sa Carbon Freedom Park sa siyudad sa Sugbo, paingon sa Dan Colon ang mga relihista alang sa pagpahigayon sa Cebu United People's SONA 2023. Usa sa mga gimmick nila karong tuiga ang paglato-lato sa usa ka mascot nga si Uncle Sam kinsa nagrepresentar sa Amerika sa ulo ni Presidente BBM ug kanhi Presidente Duterte. Lakip sa mga gihisgutan sa rally ang contractualization, seguridad sa pagkaon, edukasyon, suhulan, kasiguruhan sa trabaho ug uban pa. Aduna po'y nanawagan sa pagpatuman ni Presidente Marcos sa iyang saad nga mahimong 20 pesos matag kilo ang bugas. So amo ang gi-mention na hagbong mangyod no. Ato rang unang June 30 pa gani nag-mention ta og dos ang atong gihatag nga grado sa presidente karon. So kinahanglan no nga ang katawhan yang iduso pa gyud di lang isgutanan nga magpaabot ta iduso pa gyud ang tinuod gyud nga kabaguhan, tinuod gyud nga kaayuhan sa katawhang Pilipino. Gipahimugatan sab ni Greg Perez, coordinator sa pagkakaisa ng mga samahan ng mga tsuper at operator nationwide kun Piston Cebu, nga wala jeepney strike nga ipahigayon dinhi sa Sugbo sama sa 3-day transport strike nga nasinati karon sa ubang bahin sa atong nasud apan padayon ang Piston Cebu sa ilang panawagan sa pagbatok sa jeepney phase out. Wala ta nagdeklarar og strike sa Cebu no. Ang gihimo namo karon sa Cebu, ang among grupo diri sa Cebu nagkaiusa nga ang among protesta isip suporta nito ikuyog namo sa suna ng bayan diri sa Cebu. Mao ni karon nga ang Piston naa sa suna ng bayan sa pagkakaroon diri sa Dalan Colon. Si Analiza Maglasang, miyembro sa Karbohanong Alyansa, ning padayag nga wala sila'y supak sa modernization sa carbon market, apan matud nila dili kini angay i-privatize, sanglit mo abot na sa 6,000 ka carbon vendors ang naglisod karon tungod sa pagsaka sa presyo sa mga abang ug palaliton sa carbon market. First of all, ang vendor sa carbon walay supak sa pagpanindot. Gusto sila modernization, okay lang, pero dili mga dagkong kapitalista, dili nila i-private ang carbon. Dapat gobyerno ang magpanindot kay asa man among mga tax, mga ticket nga gibayad namo everyday. Unsa may gamit ato. So sa bagong Pilipinas, unsa man gyud ay makita nato. Kaming mga kabus, nasaka ba mi sa kahimtang nga wa na maglisod nga hantud karon tungod sa iyang pagdumala, galisod gyapon mi. 6,000 ka mga vendors nag-pick out, naglisod sa carbon vendors karon. Si Police Major Efren Diaz Jr. sa habig sa PNP, mihulagway nga hapsay ra ang dagan sa rally sa Cebu United People's SONA o gani aduna po'y gatusan ka mga personnel sa kapulisan ang gitahasang mobantay sa maong kalihukan aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Actually no, kani silang mga grupo wala sila'y permit. So kinausap natin yung leader nila na we will be giving 15 minutes to conduct their para maano nila yung sa loobin nila, may para dama nila. So after 15 minutes kakausapin natin ulit kung may iba silang gagawin. So naka-standby naman ang CDM natin. As long as na wala silang ginagawang masama or ginagawang cause ng traffic or cause ng any incident, okay lang yan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.